RMN Drama, Pudali kanino ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, may Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ato! Yapa! Ay! May Blackie! Ni ay patik! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Huwag si bisan kinsa nga makabungkag ini! Pinagunitan ako imong ubol-ubol nang katon ko ni pinaagi sa akong mga kamot! Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako! Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae! Sugat ko na! Pada namitaroy sa agtan sa kong Atab! Anak ko, mas! Niya pa! Nasamutang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Tama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sabay sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakuda Tayan. Sound Aldwin Nakuda. Audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga igala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Kalus sila ilubong. Problema sa gastuhan taon, Sir Uy, nilalim. Ako'y mo gastos sa tanan. Lungon, paglubong, pagbilar, pare. Ako'y gasto. Nyor, diborsyo. Og ang pamilya nini, hatagan ako og negosyo. Og ako'y mo pa-eskwela sa mga anak. Don diborsyo. Basayhatag na ko ang tanan nga pagtabang lakip ng sementeryo. Ako lang tanan. Kining ako tabang lang kaninyo. Salamat kaayo, Don diborsyo. Salamat. Ang tagtungod aning usa, padua sa kong bay. Aron, katagan ako sila og kwarta. O garon, pasiunang tabang. Aron mapahimutang ang ilang patayng lawas. Niya. 50,000 pesos alang sa una. Don diborsyo. Dawata kini. Og atol sa lubong, sultihi niya ako. Aron, makapada kog baboy, bugas, og ilimnon, aron magamit ninyo atol sa paglubong. Nyor. Mayo kay ni ana mo. Ay, kung sila nga, askang ngig ka O sabay nakangilingig. Among gisusi kung kinsa gipatay. Pas lang ba nga Oh, ang among gikay inkwentro. Ha? ha? Muna, among gikwentro natin na. Unsa? Kawa ka lagi. Lagi. Well, ang among gikay inkwentro. Ha? Ang nagparigla na mo, maway gipatay. Mao ba? Tilog kina, tilog. Naglibog ko kung kinsa nagpatay nila, nay. Pasinog. Ang kapulisan. Unsa blake? Tingog kina, tingog. Pero ano ipaagi maging hunana? Basinog. Dili sila gusto nga. Ipagi pa kusgado. Patay
lipay lang dito ba? Karon, makuha ng ganang padlungon. Blackie, Pero agrabiha sa doy. o sa may grabiha ha, Atina? Ang gibuhat ni Don Tiburcio. Ngano? Ha, ngano? O sa may kibuhat ni Don Tiburcio? Siya ang may angkon sa tanang gastuhanay. Lungon, pari, menteryo, pagkaon. Labaw sa tanan, hatagan og negosyo ang pamilyang nahabilin. Nya peskwilahon pang mga bata. Oo. Unsa? Ingon anak kamang giluluyon si Don Tiburcio. Oo, Atina. Dili ba kaha na sa limbong aron pagtabon sa matuod nga paghitabo nay? Ayaw. Ayaw pagpanghilabot. Kung may mata ka, tanaw lang. Kung may dunggan ka, paminaw lang. Sa laing pagkasulti, anak, himo ang buta ang imong pananaw o himo ang bungol ang imong dunggan. Nay Matilde. Salamat kay Daddy nga imong gisuportahan ang pamilya nila ni Tarcio Rogitangkig. Ingon gayod ni Ana, Federico. Dili ni mo pasagdan ang pamilya nga nag-antos. Oh, ikaw na yun, Daddy. Unsa kabusanan sa tong kwarta kung dili ito gamiton aron paglipay sa ubang tao. Saludo ko nimo, Daddy. Dili na tumada ang kwarta sa atong kamatayon, Federico. Iligabot sa gayon nga kita mamatay. Talikdan nato ang tanang bahandi ni kalibutan. Busa, samtang makahimo pa kita, mutabang kita sa atong mga kaigsuunan. Aron dunay maghandom ka nato sa gayon nga mahanaw kita nining kalibutana. Daddy Tiburcio. Hatde og painit. Karon dayon ang mga nagbilar. Na mga burger, kape, ug ilimnon, mga bino. Aron magmalinawon og malingaw ang mga tao didto nga nagbilar. Yes, Daddy. Okay. Labing siguro, daghan karon ang mga tao. Kay last counting man karon, lubong naman ugma. Oh, Daddy. Daghan karong sugal didto. Baraha, madyong ug uban pa. Anak yun, Dad. Sige. Buhato ko rin dito, Daddy. Mga atabs! Oh. Mga toto sa bilar karon sa ilang tarsier. Ha? May daghang sugal dito. Baraha, madyong, may hantak pa yun. Okay nyo rito! Okay kayo. Okay. Sa madyong, kasi bungoto ninyo. Kuha nyo rito. Kamin doon si Bobe. Bok, kami si Bok. Kami doon ka Bok. Bok, yabangan. Pero doon kami ka Bok. Okay, sige. Og sa baraha, kinsay bungoton. Ako! Aray. Ako! Timoy, si Timoy. Sa hantak. Ako. Aray. Ako. Okay. Kihangnan nga magkakwarta ta karong gabi na. Huh? Sikupo na to ang kwarta sa mga tao karon nga nagbilar. Ha? Okay nyo rito. Klaro? Klaro, guys. Okay. Paguna mo na ko. Musunod ra ko aron maghatod og snacks sa mga na nagbilar. Palimutan mo dito, Asa man, klaro ba? Ay, klaro, nyo rito. Anak, asa ka? Nagilis ka man lagi. Vigil ka nay. Ginoo ko, ayaw intaon pag-adto na. Ay, kalma lang nay. Mo-vigil naman ko. Mag-obserbar ko sa mga tao dito. Pero mamiligro ka. Nay, nga nung mamiligro man. Tingalig, ikahinagbo na sa nimong mga taong badlungon ining dapita. Kung nilay ko, naan sila nay. Likay lang ko. Unsa? Dili ko mahimo mag-urong nay. O ay kabalakan ako. Okay ra ko, ha? Diyan na ka nay. Athena! Wa na gid maminaw na ako ay. Pero pag ingon man niini ka-agresibo ang akong anak, huwag kahadlok nga gipati. Kuyugan ka, dayat ka na. Kuyugan ka. Hindi ka mahadlok nay. Ha? Hadlok ko taon. Ha? Huwag gani ko mahadlok ng babae. Huwag ka mahadlok ng babae ka. Ako nakahanga, lalaki ko. Ha? Nariyot ka maligas. Sige, kun mo na. Tara nay, kuyog ta. Tara!
daghan ang namilar. Ug timing kayo nga daghan usab kining snacks nga akong gina. Gipahatod kini ni Daddy Tiburcio. Dulo na ko ang mga tagtungkod. Ay, salamat kaayo ninyo. Nyo rito, Federico. Akon wa pa mo pait kay nga mong kahimtang itaon. Di ka na mo pasagdan, manang. Salamat na kaayo. Ay, lingkod ay nyo rito. Dali lang ko, dali lang. Andaman ti kag imong masnak. Kakape ka nyo rito. Ayaw na. Tagdala lang ang mga tao. Okay rin kayo ko. Mo tanaw-tanaw lang ko sa mga nanagsugal. Ay, oo, na may nagmadyong. Hantak, baraha. Gusto kang maduwag madyong nyo rito. Paduwa, onti ka. Sila lang, manang. Tay, atira! Ha? Naas pinili ko! Niala! Di lang tang paduol niya, nay. Di lang sa ta. Na may madyong, nay. At sama, duwa ka? Oo, sige. Duwa ko. Bunot na sa paningit. Alay, ha? Ito mo dayas lang ni mo daw. Usa lagi na. Try yung man rin. Sumano sa... Bonot man! Bunot lagi apon. Bunot lagi apon. Dako na bang bayran na, no? Dako, no? Bunot 300. Paningit 100. Alay 100. 500 tanan. Askan mo nga. Dako ang bayran na. Sige lang, dayon lang. May bunguton nga apil ning duwa ada. Oops, paningit na sad. Sure. Bunot. Kadiyot lang ha. Unsay nabunot ni mo, noy? Tres karakter. Ang ako ng labay ganina, noy. Diyan mo gibunot sa kilid file, oh. Ay, usa. Ay, patay basangil, ha? Di na pasangil, oy, oy. Di na pasangil lagi. Di na pasangil, oy. Ibantayan ta ka, noy. Tikas na imong gibuhat. Yay! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayad, audio editor Chiefrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.